Daton, tabra. Tadro ko sibo. Ho daton. Ho tayo tayo kaya gisan. Hausitang tayo kaina. Kay dauruge ba ngasay day? Isaw ka diwa. Kaysum daw diya. Aduga ngasay day tumilay pa. Ado dato ay kiyam nusiya. Adum hayong ay fawba kaina dabida fazana khangna doy na tra. Kaino san nang dumahay dubo. Dato na sune ay gichan bu yam nusiya. Kay kaya doy no kaya roye punsi yoy na adum nusi doy ne. Adum nusi biyu kwa. Ay ki asoy ba layrabasu. Adum dato na haibiro ngambiro. Ay adum semdo keba. Dato na pam da pathabakti ay kasyut oroye. Hamoy gi asing bayan